So nako isa ako tao question and you have 3 chances para makuha ninyo og sakto ang akong question. Kung magpalit ko og 2, tag 100. Kung magpalit ko og 25, tag 200. Kung magpalit ko og 250, tag 300. Ang pangutana, unsa akong gipalit? Sira ang kutaw question! Murag bibo kay dani sa may COC. Daghang kayo ang mga nag-practice. Mangita unta ko og banda ni kanang crush ng bayan nga bright. JPia Days. Mga accountancy students mo'y nag-volleyball, nag-practice og sayaw, nag-basketball diha. Tanaw na to guys kung nabay bright diha, tanaw na to diha. Excuse me, nangita ko bright na ni bang taga COC. Ano mga bright na ni? Naki-question sa inyo, okay lang inyong tubagon? I-try na to ang inyong ka-bright. Okay lang, dili? Okay lang. Mura mag-dili? Okay. Ha? So nako isa ako tao question and you have 3 chances para maansiran og sakto ang akong kutaw question. Are you ready? Yes. Ang pangutana. Kung magpalit ko og 2, tag 100. Kung magpalit ko og 25, tag 200. Pero kung magpalit ko og 250, tag 300. Unsa akong gipalit? Accountancy man gid mo. What is your first answer? Oops, nagdugo ang ilong sa isa. Ako to sa akong gipalit na unsa ganit ko. Tingala ganit ko na. Mutan na ko sa inyo basta nakita mo unsa akong gipalit. Kwarta. Is that your first answer? First. Yes, first. Your first answer is wrong. Sa inyo, second answer. Play money. Play money. Ganina, kwarta karon ni play money na, nagkapiki na. Play money. Play money is wrong. Ito tayo dito sa auditorium. Ito sa may pikas nga building. Kuya, uning si Usi Mangkod, lain-lain yung mga building ba? Na, okay ra, paglayan ra, tapos elevator, tapos na escalator, na po'y Terminator. Guys, marag na di ang susunod ang mga bibo nga mga JPians nga mga bright daw guys. We'll see kung napa ba tayo makita. Excuse me. Yes. Excuse me. Unsay na di ang susunod na di ang mga bright nga mga JPians? Kami to. Ha? Kami. Sure mo? Halisa gani. Namang ugoy question ba? Kunya, kailangan maansiran ni siya sa mga bright nga JPians. Really? Wala ka naman eh. Kami. Facebook sir ka may single sa inyo, taas ka. Anong tambunan man ang ilong? Welcome sa YouTube channel na ako, Master Pogi. And of course, nakoy isa ka question and tulo ka chances para makuha ninyo og sakto ang akong question. The question is, Kung magpalit ko og 2, tag 100. Kung magpalit ko og 25, tag 200. Pero kung magpalit ko og 250, tag 300. Unsa akong gipalit? unsa ang akong gipalit? Yes, nakoy kwarta, pero unsa ang akong gipalit? Play money. Oh, play money. Play money. First answer, Yes. play money is wrong. Nakoy nadugan answer sa to? Ariel? 750 man ko ng Ariel. Is that your second answer? Okay, what is your second answer? Unsa ka number? 250. Unsa ka number? Unsa ka number? Unsa man na siya number? Unsa man na? Is it possible nga magpalit ng ingana? Wala pa yung answer? Wala pa siya hindi palit. Noon sa muwi? Unsay imong second answer? Wala pa tayo. Oh,
Wala ko gipalit. Your second answer is... Wala kayo gipalit! Wrong! Grabe ka talented. Yan natin na ni kayo mag-perform na ko. Pero mauli na sila. Sayang. Nita tag-in charge na ni Big. Ito mga bright na nito. Mga in charge na ni mo yung mga bright. Ano na to? Wait lang. Ano na to na sa podium kayo. Excuse me. Kanang, ako rin si Master Poppy. Pwede mag-istorbo din eh. Kanina naman ko nangita pa, naglibot-libot ko. Wala ko rin yung pansin ha. Tapos, nakita ko mga bright na mga officers mo. Mga bantog ra ba sa nasa podium, mga officers ra ba gid na? Wait lang. Tindog mo ba? Ano, tindog na sila mas. Ay, sorry. Tong na lang ako ban bitong tong. Ikaw muna ako. Ay, sorry. Welcome sa akong YouTube channel. Anyo. Nato isa. Anyo mo siya? Tunggu mo ta. Kure da. Sige mo. Ano siya na kanya? Kung fun na rin ka na sa kanya. Sinsa? Ang ba't sa inyo? Tarangin yung answer. So you have 3 chances of winning. The cash prize nga makuha sa Dubai. Magkita lang ta sa Dubai. Sa Dubai niyan tamo. Hindi, basi masipay mo po, hindi pa ka Dubai. The question is, Kung mapalit ko og dos, tag 100. Kung mapalit ko og 25, tag 200. Kung mapalit ko og 250, tag 300. Ang pakutan na, unsa mo gipalit? basi nakabantay mo ba? Pagsulod na ako gibit-bit? Hello? Bonds. Investments. Ay sa mag-pray sa daw sila mga pamilya ato sa ikaw na. Is that your first answer? Kung. Kung? Kung siya daw. Kung. Yeah. Your first answer is... Wrong. JP Olympics ang naitabo di ay. This is the culmination assembly. 777 is that your second answer? 7-Eleven. No, 7-Eleven. 7-Eleven, that's your second answer, right? 7-Eleven is... Wrong. Saan sa natin yung skilled ba kung sa bagay ako makita mo? Isa mo sa mga bright na ni? Dili mo? O, pahawa ka itong dili. Okay, ang sa ngalan ninyo nga grupo? Gang? Pangalan na lang, go! Jai. Kia. Earl. Sheila. Justin. Reyna. Cecil. Bobby! The total question is, Kung mapalit ko og dos, tag 100. Kung mapalit ko og 25, tag 200. Kung mapalit ko og 250, tag 300. Ang pakutan na, unsa niya akong gipalit? unsa? Is that your first answer? Unsa is wrong. Malas na atan tag-ulan. Maulan dito. Okay, what is your second answer? Wala is wrong. At sa dito susulod kay marag na dito mga nagkaon nga mga officers tanaw na to. Sa ilang canteen ha. Excuse me. Hi. Anyways, nangita ko bright, feeling na ko mga... Ingon sila basta JP officer bright daw. Tinoo dili. Ay, saba kay mo inunsuan mo. Ito da. Kamu manggod la guilty o guilty. Ila sa din ako ang presidente sa JPS COC. Si Marlex na sir. Marlex and then Vice President. Academics siya lang. Ayay. Hi, I'm Mark Dimito. Dominic. Amber. Gage. Pipina. Jerry. Michael. Grandpa. MJ. Jenny. Roxanne. Muto siya mga gwapo nga JPians na niyo. Gwapo-gwapa. Anyways, welcome sa akong putaw question sa akong YouTube channel. The question is, Kung mapalit ko og dos, tag
Kung magpalit ko og 25, tag 200. Kung magpalit ko og 250, tag 300. Ang pangutana, unsa akong gipalit? Okay, what is your first answer? Wala. Wala. Wala is wrong. Nahilom na kasi. Second answer is What is- Marta. Your second answer is wrong. Pabebe lang gyapon ba? Wrong. The clue is kani akong gipalit. Makita ni siya sa exterior sa balay. Exterior gawas sa balay. Makita ni sa exterior sa balay. Dili, sulod, exterior. Nag-think pa mo ito. Ba? Makita ni sa gawas sa balay, exterior of the house. Makita ni siya sa exterior sa balay. Exterior sa balay? Ano nga akong gipalit? Makita ni siya exterior of the house. Chinilas! Gawas sa balay, chinilas daw. Ginabiling yun yung chinilas sa gawas. Anong house number? Block number? One word? Exterior ka. Saan ba maganda sa balay sa makita mong window? Actually, po sa gawas ng balay. Buti po aming balay. Actually, na-mention na ninyo. Palitan niyo, makita niyo mo. As in, wala ka Siya yung mga solution, gamitan o arithmetic. Ano itong mga future CPA kung kaya ba nila? Hop! What is your final answer? Juan Rodrigo. Door! Door. My point, no? Door is wrong. Sorry. Yuta! Bastos kayo mo. Dito gusto. Ay, Lance! Lance! Lads, it's a lads. Yuta ba Yuta? Lance! Asa, yuta sa lads? Final answer is? Your final answer is? Wrong. Because the correct answer is... Basin door. Window. Apit na gan! Is that your final answer, window? Dili na to kay lingon siya. Or tulungan. Are you asking for the third clue? Come on. Yes! No, You're it's not begging for fair. the third clue. It's not fair. It's not fair. In Bisaya, walay flipping. It's not fair. What's your final answer? Window. Window is wrong. Ingon lagi ko pag bituan siya. Balikon. Sa to? Balkon? Flower pot. Pwede. Layo na kayo? Ipadol na ninyo sa balkon. Wala lang clue. To be fair, isa lang yun ang clue. What is your final answer? 3 nga kahoy. Final answer is... Wrong, Japon! Ito na. Ano sa may inyong final answer, JP and COC? Nga? Decoration. Ano sa nga decoration? Is that your final answer? Decoration is wrong. Gusto naman makapulot sa final answer? Yes. The final answer is house numbers. Number sa balay. House number ba? House number. What? Number sa balay. No, number lagi ko. House number. I know. The correct answer is
house number. Daw ko, ingon ko. Imong sala. Ay, nag-agree pa. Uy, ayaw pag-away. Bad man na, uy. So, kada number, tag 100 siya. Yung man ang house number, ang 250. Ang kada number, tag 100 yung paliton. Diba? walay balik yung house number kay ginapintal ra mo na sa dani sa Pilipinas. Sa amo ra dito sa subdivision, you know. Char lang. Palitan din na. So dahil yung pangayon? I thought also, kay wala, di ba na uso sa ato, good no? Wala yun. Wala number mo ba? Tintel pin, nagyod sa amo, gid anak pod. Well, tag 100 ba na isa ka number? Oh, tag 100. Ah. Ha? Birthday ko, no? Bitadagan salamat, JB, ah. Ayan. Thank you, ah. Thank you. Ay, bye-bye na. Okay, busy na kayo mo. Thank you! Bye-bye. Okay na ka? Makatulog na ka? Dili. Dili. Amo gining dalon na sa board exam. Kasi magawa sa board exam. Salamat sa inyo. Bye-bye. Sa ngalan na ni Powerpuff Girls. Power gang gang! Power gang gang! Bye-bye. There you go mga pamilya. Ang atong 16th kutaw question. Kao ba ng mga JPians ng COC. Dagan salamat sa JPia and ako chauffeur, ako manager. Ako manager dyan sa COC, Harold. Salamat kay Harold. Ayan, ayaw kalimot mga pamilya to like and comment and share. Kung wala pa ka nakasubscribe, please subscribe. Bye-bye.